uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing higpit, daiguntang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw, tuga ng gitara, ipalanom ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tuga ng gitara, ipalanom ng trompeta. Salamat Ginoo sa imong kayo, daiguntang Ginoo uban sa mga awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing higpit, daiguntang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw, tuga ng gitara, ipalanom ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tuga ng gitara, ipalanom ng trompeta. Salamat Ginoo sa imong kayo, tuga ng gitara, ipalanom ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tuga ng gitara, ipalanom ng trompeta. Salamat Ginoo sa imong kayo. Sa ngalan sa Mahanok sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo kang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manausap kanimo. Ikakaho ag 5 nga Domingo karon sa tuig sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan. Umagampo kita alang sa kalinaw, kahapsay sa atong nasod. Ilabi na nga karong kaadlaw adunay makalihukal nga ipahigayon sa lain-laing dapit sa atong nasod. Usab, magampo kita alang niadtong mga dunay mga tuyog-tumong sa kinabuhi, atong tagtag sa kamatuyuan, ug usab sa mga buot mo kuha sa licensure examinations for teachers. Ug busa aron ta maandam sa pagsaulot tong Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala, mga itagpasaylo sa atong Ginoo. Kami nakasala kanimo, o nakalapas sa imong kaayo. Ginoong kaluoy kami, kaluoy, kaluoy kami.
kita gumahog kaluoy, kami nga nagapabos sa kaluwa sa Ginoo, kaluoy kami, kaluoy, kaluoy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasiluon sa ato mga sala. Dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ugadayos sa iyang mga tao, dilhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos samahan, magagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Heso Kristo, bugtungan na sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy, kaloy kami, ikaw nagalikod sa tuwo, sa Amahan dawatang ang among pangangamong himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo. Ubang sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahigpitan, subay si mong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo, o sa usa-usa kanamo. Aron mo dangat kami nga nasa kinabuhing tunhay, kaya lang niniimo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinagi sa mga Hesus Kristo imong anak, nga buhigariban kanimo sa Espiritu Santo,
Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini kamong nagtamak sa mga timawa ug naninguha paglaglag sa mga kabos. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanus aman matapos ang adlawng igpapahulay aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalo nato ang presyo niini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan ug usbon ang timbangan aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo ug paliton ta ang kabos sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nanumpa, dili ko gayod hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagabayaw sa kabos. Daiga kamong mga sulugon sa Ginoo. Daiga ang ngalan sa Ginoo. Daigonon ta ang ngalan sa Ginoo. Karon sa kabos. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himayan. Kinsay sama sa Ginoo, atong Dios, nagipalingkod sa trono sa tagtasan, ug nagadungaw sa langit ug sa yuta, nga anaa sa ubos. Daiga ang Ginoo, nga nagabayaw sa kabos. Ibayang niya ang ubos, gikan sa abot, gikan sa kalabukan, iyang gialsa ang kabos. Aron palingkuron siya uban sa mga kadagbuan, uban sa mga kadagbuan sa iyang lungsod. Daiga ang Ginoo, nga nagabayaw sa kabos. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo una sa tanan, nga kinanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliyupo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios, alang sa tanang tao, alang sa mga hari
ug sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang nagiusa sa Dios ug sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran, ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 Hallelujah. Lamdag ka, O Ginoo, sa kilaktan ko, ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Sa gilaktan ko, ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko, lamdag ka. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausap kanimo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sayang mga tinunan. Dihay usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining ako nadungog, mahitungod kanimo. Hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon, dili ka na akong piniyalan. Busa, nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papahawaon naman ako sa akong agalon. Unsa may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kining akong buhaton aron kon papawaon ako sa akong trabaho, may mga higalaon ni ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa kagatos kataro nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat. Matod sa piniyalan. O giingnan niyang usa, o ikaw, pila may imong utang? Usa kalibo kabakid nga trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 kagatos lang ang isulat. Mingon ang piniyalan. Ang agalo ni ining tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao dining kalibutana, mas mantigo mo dumala silang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag.
Og si Jesus mipadayon sa pag-ingon, busa sultihan ko kamo, pagbaton kamog mga higala, pinaagi sa mga bahandi nining kalibutana, aron ni kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kon kamo, dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsay mopiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa kang usa iyang higugmaon, o unungan niyang usa kang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios o sa salapi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Tingali, kitang tanan nahibalo na nga karong adlaw daghang kalihukan nga ipaygayon ren laing dapit sa atong nasod. Makalihukan isi protesta o kahibalo na ta kung say tuyog tumong ning maong kalihukan. O usab dili na bag-o alang kanatong tanan. Namalandong ko nganong karong adlaw may naghihimo lang maong protesta, makalihukan. O diya sa akong pangutana, nakaingon ko, tingali, ilang gitumong karong adlaw, dili kay Domingo, kundili sayang pagkapit sa 21 sa Septembre. Tungod kay 53 katuig ang milabay gikan karon, mao man ang pagdeklarar sa martial law sa Pilipinas. Og niadtong tungora nagsugod ang gitawag nato og revolutionary government. Og sa atong kasaysayan ingon mao kadto ang panahon nga na ang diktadura uy nagpasulabi sa atong nasod. Unya kining maong sitwasyon wa mulungtad og dugay siguro mga 20 katuig tingali, di ko sigurado, tungod kay miabot man ang people power nga protesta pod against niadtong maong sitwasyon. Og nagbalampuson ang maong kalihukan kay lagi gitinguha sa katawhang Pilipino nga mabalik ang demokrasya sa atong nasod. Og busa dito pinanguluhan ni kanhi Cardinal Sin nahitabo ang people power dito sa EDSA. Yadtong panahon na seminarista pa man ko, diha man ko sa religious congregation, apil ko sa maong kalihukan ni atong people power. Dito may nag-star luyo sa Camp Aguinaldo. Gikan sa Pebrero 22 hangtod sa Pebrero 25, 1986. Unya hangtod nga ning layas ang natong diktador o dito na mauling mga tao human ibutang sa posisyon ang giila nga bag-o nga presidente. Mga isuon usa kini kahitabo nga nahimo nang kabahin sa kasaysayan sa Pilipinas. Apan niadtong tungora nga ang mga tao dunay bag-ong paglaom
bag-ong kadasig sa pagpakabana sa kalihukan o panghitabo sa tong nasod, inanay pod nga nawagtang tungod sa mga tao nga naa na mo'y nangulo unya kita mismo mga botante mo'y nagbutang kanila diha sa maong katungdanan. Karon mao ang katakda nga mga potista. Kining maong hitabua diyon ako di na bag-o alang kanato nimong kabahin sa atong nasod. Nganong naingon man niini tungod kay tingali kita nahatukma sa unsay gisulti karon sa mga pagbasa nga atong nadungog. Ngano man kay unta ang atong buhaton sa di pa ta mohimo og mga desisyon o mga lakang atong ubanan o pasiunhan og pagampo pamalandong aron nindot ang resulta sa atong gidesisyonan. Pangaliw po pagampo ugani mo ni gisulti karon sa kaduhang pagbasa sa basahon sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo nga miingon siya kinahanglan himuon ang pagampo mga pangaliw po o mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari ug sa tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Ang hapsay malinawong kinabuhi mao'y bunga sa pagkamaampuon sa katawhan nga mo'y mihimo sa maong desisyon. Tingali kita makatan-aw nga itong panahon nga mohimo tag desisyon tingali natin ipipila, di po kumingong tanan, pipila tingali nga ni diretso lagpili, way pamalandong, way pagampo og busa diha maoy resulta. Kay nagpadalata sa mga haylo sa mga butang ning kalibutan nga lumalabay lamang dili mulungtad og kundi ayuhon paggamit makaguba sa kinabuhi sa tao, makaguba sa mga plano unta nga makatabang sa matag usa. Ngunit mga igsoon nga kini panghitabuan inako dili bago natong tanan. Kay nga naman nagsugod na ni siya gani wa pa panahon ni Kristo. Diyan ni mga sitwasyon na nga kanunay pong gitan-aw sa mga tao nga makaguba sa ilang kinabuhi. Si Propeta Amos sa unang pagbasa, klaro kaayo ang iyang gisulti unsay sitwasyon sa katilingban ni adtong panahon na. Ambot ka sa iyong pananaw karon una pa ba ni siya gihapon hangtod karon. Kay unsa may gisulti ni Propeta Amos? Ingon siya, ang mga tao nag-ingon silang kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw. Balang adlaw ipapahulay. Nga para kanila, just one day, taas na kaayo alang kanila. Kaya nga naman, dili sila makapamaligya sa ilang mga ani. Noon sa tao, negosyo. Ingon sila, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw aron makapamaligya kami og mga trigo. Kano sa man matapos ang adlaw pahulay aron kami makabaligya sa among trigo. Mahalon, ingon sila, mahalon nato ang presyo niini. Gamiton ang dili hustong taksanan. Usbon ang timbangan aron paglimbong sa pamapalit. Ibaligya og mahal ang walay pulos nga trigo. Huna-huna sa mga taong tikasan. Huna-huna sa mga taong limbungan. Nagtanaw lamang silang kaugalingon, wala tanawa ang kayuhan sa kinabag-an. Ang tanang tao mukaon, ang tanang tao di panginahanglan, unta mo'y tagaag importansya
o pamalandungan. Ug mao nay nahitabo nga naa way kalinaw, way kahapsay ang katilingban. Moingon bata, kining sitwasyon sa panahon ni Propeta Amos, wa na karon? Makaingon bata, nga kining hisgutan ni Propeta Amos sa ilahang panahon? Kung ako'y pangutanon, dili. Hangtod karon na gihapon, nga naman, tungod lagi kaya, ang kinabag-an, wa magpakabana, wa mamati, way pag-ampo, o kuwang sa pag-ampo, kuwang sa pamalandong, himo ray desisyon nga iyaihara gitanaw ang iyang kaugalingon, wa tanawa ang kayuhan sa kinabag-an. Ug busa ang resulta, di lang si ang wa nagplano mo'y na apektahan, kitang tanan. Busa ang tanan, misumbalik na kanato karon. Busa atong buhaton lamang karon, mao nga kundi ta moapil sa mong kalihukan, magampo unta kini magmalinawon. Nindot unta ang resulta, ug ang resulta makatabang sa matag usa. So magampo ta kining naghimo sa mga kalihukan, unta na sunahuna nga kini siya alang sa kadaghanan. Si Jesus Ebanghelyo usab nagsulti diha sa usa ka tikasan nga agalon, apan sa katapusan iyang gidayeg dili ang pagkatikasan kundi iyang pagka resourceful, ang iyang pamaagi sa pagbaton og mga higala. Gigamit niya ang bahandi sa kalibutan aron makabaton siya og mga tao nga motabang kaniya. Ang bahandi sa kalibutan dili daotan kun ang bahandi wala nimo ipakadiyos. Kung ang bahandi mahimong Diyos nimo, mo imong gitagang importansya, wala mo tanawa, ang naghatag sa mong bahandi, ana diya ang problema, mo imong patigbabaw. Mo ni mga isuon, ang hagis sa matag usa kanato karon. Ingon si Jesus, dili ka mo makapaulipon sa Dios o sa salapi. Naang salapi, kay bawo ta, nagtrabaho ta matag-adlaw, nagpasingot ta matag-adlaw, nga naman, aron ta makabaton o iyong ikagasto sa pagpalambo sa pamilya, dili na daotan. Apan, ayog himua, nga kanang imong naangkon, imuha nga, imuon nga imong ipakadyos, imong kalimtan, ang makagahom sa tanan, nga mo'y naghatag niini, isip gasa sa matag usa kanato, kay gasa man gamiton, alang sa kayuhan sa kinabag-an, dili sa personal nga interes. Mo kini ang tawag sa Dios sa atong panahon, ilabi na karong mga adlaw. Siya nahibalo sa panghitabo, ang Dios nahibalo sa panghitabo, busa kita musangpit kaniya, unta kita lamdagan, matag usa kanato lamdagan, aron maangkon ang kalinaw nga gipangandoy sa matag usa. Palihog manindog. Ang ato hiniosang pagtuo kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa lapay katuigan, Dios ikan sa Dios, kay kan sa kahayag, matuod Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak tili binuhat sa kaniya samahan, pinagi kaniya nang ahimo ang tanan. Tungod ka nato mga tao kala sa itong kagawasan, mikanaw si kan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, imo siya may lawak, ikan maringaw rin na imong tao. Tungod ka nato, gilansan sa krus sa tugon ni Ponce Pilato, nag-anto siya namatay ug gilubong. Si katulong adlaw nabanhaw siya rumatuman ang kasulatan. Misa ka sa langit, unagalingkod sa tuo samahan. Mabalik siya ang mayaon na paghukom sa mga buhig sa mga minatay, mayangking harian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa manok sa anak, dungan sa manok sa anak isimba sa gimaya, umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katolik apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasiluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa banhaw sa mga minatay, usa kanaboy sa butang kalibutan.
Amen. Amen. Gitawag kita ni Hesus nga mahimong sulugoon sa tanang katawhan. Dadon nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan diha sa atong pangingon. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang panigingnan, magtudlo kanato sa maalamong pagpamuhat, sa malumong paghigugma, ug sa mapaubsanong paglakat uban sa atong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, maghago sa pagpangitag, makiangayong mga paagi, sa pagdalag kalinaw ngadto sa ilang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga gihinginlan ug mga langyaw ug ang tanan nga nangitag trabaho kanunay tagdon uban ang dignidad ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan, makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nagbangutan, mahupay na og sila nga mihalin sa makatagamtam sa kalipay ug sa kalinawng walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Maluluyong Amahan, dunggang mga pagampo nga among gidala nga kanimo uban ang inanak nga pagsalig. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon sa ingon, alagaran ikaw namo uban ang mga masalamatong kasing-kasing. Kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, magampo kita aron kini ngatong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sigday pagmayas siyang ngalan, alang usab sa atong gabuslanan ug sa tibugiang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami nining mga gasa aron papakita sa among pagtuo paghigugma. Himuang nga makapahimot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak nga mao among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga hatong Dios. Angay og matarong. Santos nga Mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang tanan nga mga butang, madako siya magamay, imong mga binuhat. Ang makausaban sa takna ug panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, o gitugyanan o gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan, ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, nga gidayeg og gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug arkanghel, sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman, puno ang langit o yuta sa iyong
Hosana sa kahitasan. Daigo ng nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santo gid ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kiniya lang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong cross o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among maigsuon nga among giampo karon nga nangamatay. Malao mo nga banhaw silang tanan nangamatay sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kababuton lata sa katuigan, uban kanila may kaungadaygon o nga makahimayaon, pinagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kaniya makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan ng atong gamito na mga pulong, magitudlo ka nato ni Hesukristo atong manunobos. Amahan mo
nga anak ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Upasayloa kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahalayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahomogang himayan, ang sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Unasab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay. Pragdait. Cordero sa Diyos nga sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa Kini mao si Jesus, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay mong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako. Magampo kita. O Ginoo, giligon mo kami pinagi ni Eucharistia. Padayon ang pagatabang kanamo pinagi si mong gugma. Himo ang mahubad na mga to sa buhat. Ang pagtuo ug ang payugma nga among gihuptan dinhi.
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paling-malingkod ka Dios, pipila ka mga pahibalo ug pahinumdom. Mga pahibalo, aduna kitay second collection nga pagaymuon karong alang sa atong proyekto sa pag-upgrade sa atong sound system. Ikaduha, daghan ang nangutana kabahin sa paggamit sa atong parking area sa parokya, human sa pagpakiginabi sa mga bagong team of pastors, ug sa nagdumala sa parking, nasuta nga daghang sakyanan ang nag-overnight parking sulod sa atong parish grounds. Tungod niini, daghan sa mga manimbahay dili na makakita og lugar nga maparkingan, labi na sa oras nga naay misa. Dili kini welcoming alang sa mga manimbahay kung ang parkingan puno na daan bisan wala pa'y nagsaulog sa santos nga misa. Busa gipatinaw sa kaparian nga ang priority sa parking area mao gayud ang mga manimbahay. Tungod niini, ikasabutan nga sugod sa Nobyembre 1, dili natugutan ang overnight parking sulod sa parish grounds. Giawhag ang mga tag-iya sa mga sakyanan nga kasamtangan nga nag-overnight parking dinhi sa simbahan nga mangita og laing lugar nga maparkingan. Giawhag usab ang uban nga nagaparking atubangan sa kumbento nga walay klarong pagtugot gikan sa kaparian sa pagpangita og alternatibong parking area. Aduna pa mo'y igong panahon aron makapangandam sa pagbalhin. Kini nga desisyon gihimo aron maprotektahan ang interes sa tanang manimbahay ug dili lang sa pipila ka nakapahimulo sa overnight parking. Gusto nato nga ang tanan nga musimba, labi na sa mga Domingo, makasulod sa simbahan nga dili mahadlok, nga dili na sila makakita o kaparkingan. Naghangyo ang mga kaparian sa inyong pagsabot o kooperasyon. Ikatulo, ang Singles for Christ St. Joseph Parish, Mabolo Chapter, nagdapit kaninyo sa ilang CLP, Christian Life Program, sugod sa Setyembre 27, 2025, Sabado sa alas 7:30 sa gabi hangtod sa alas 9:30 sa gabi. Kini pagahimuon sa De La Serna Hall sa silong sa kumbento. Ang tema mao, Chosen Despite My Past, A Journey to Deepen Your Faith. Alang sa dugang kasayuran, mahimo nga mukontak sa messenger ni Brad Church Montelien. Dagang salamat. Gikan sa team of pastors, Amping o Ampo. Dawata kining lawas ni Kristo, dadangat to sa masakiton, nga buot mo kalawat kaniya. Dawata kining lawas ni Kristo, dadangat to sa masakiton, nga buot mo kalawat kaniya. Dawata kining lawas ni Kristo, dadangat to sa masakiton, nga buot mo dawat kaniya. Dawata kining lawas ni Kristo, dadangat to sa masakiton, nga buot mo dawat kaniya. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausap kanimo. Og manalangin kaniyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, tundado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.